Catholic Church versus Seventh-day Adventist. Pinagyo sa bani sa RCC si Shelbert Dunduyaro, Ingorman sa SDA si Brad Mitchell Bindilio, mga kasama. Ori ang importante kayo ato ang batunan nga aduna sila 7 minutos nga pagpabarog dayon aduna po kining 7 minutos gyapon nga pagtuis o pagsupag o pagbungkag sa gipabarog. Pero human sa matag pabarog aduna po 5 minutos nga cross examine ni mga kasama aron usab matubag ang angayang ipangutana sa negatibo o sa afirmatibo mga suging tigpabinaw. Dayon ang mga importante po kayong batunan ini sama sa ganaandan nga kini mga rules and regulation nga ato ang pagabatunan. Dili musapaw samtang nagsulti pa ang katbang. Kay musapaw mahingan lagi kag mananapaw. Mo gina musapaw ka mahingan lagi kag mananapaw. Dayon walay attacking personal noon. Adi maginig ka attacking personal kay mga gwapo man ni pareho dari. Parehong gwapo ni. Dili tubagon ang pwedeng dili tubagon o pwede pong tubagon ang tema nga gawas na ang pangutana nga gawas na sa tema. Depende na lang na sa kining gipangutana o ngayon bang tubagon niya. Dili pod magbuot og unsay itubag. Dayon lain pa tahuron ang moderator kay gaming tao ra ba ni. Luoy kayo. Dayon ang napagyod ang musupak isipon kurong pildi ang maisip ni ang mga nagpaminaw pod. Ang nagpaminaw ang maisip nga pildi dili ta pwedeng maisip nga pildi isip moderator. Og ang tubag sa mga utana sa mga pangutana dili mo lapas sa 60 segundos o usa ka minuto. Dayon ang moderator sa magbuot sa kung kinsa iyang pabasaon kung adunay angayang pamatud-an. Okay na, kumbatin ta. Atong sugdan ang 7 minutos atong ihatag sa kining affirmative side nga si Brad Shelbert Dunduyano sa iyang pagpabarog sa tema nga ang mga larawan o rebolto sa Katoliko oyon sa sugo sa Diyos sumala sa Biblia o referensya. Wala yun tayo kinangangayang pugnan aning basahon kay sumala kuno sa Biblia o referensya. Ang 7 minutos atong ihatag ni Brad Shelbert. Dagang salamat. Ang tema nga akong pamatudan, ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Nganong moingon ta nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios? Kay kung atong basahon ang Biblia, duha di ay kamatang ang larawan o ribulto. Na ay larawan o ribulto nga gidili nga kanang gitawag og Dios. Apan duna po'y larawan o ribulto nga dili isipon nga Dios. Sama pananglit sa Exodo Kapitulo 25, tudling 17 hangtod 22, nga ang Diyos nagpahimo og ribulto sa anghel o kirubin, si Moses iyang gisugo. Gihimo to, kung atong basahon, isip simbolo o representation sa mga anghel. Mao na, ang gidili nga ribulto o mga larawan, asa man ang mabasa sa Biblia kung unsay hinungdan nganong gidili. Now, naana sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5. Kung sumadaho na tanan ng mga bersikulo diha, tulo ka bersikulo, na gi-explain diha, gipasabot sa Dios unsay pagdili. No? Ang pagdili, giklaro niya iyang gipasabot sa bersikulo 3. Sa dihang niingon siya, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Meaning, dili ka mag-ila og laing Dios. Then sa bersikulo 4, gahisgot din siya mga ribulto
nga pagahimon bisan unsa kung sabton then dili ka muyukbo. So kung sumadahon ang tulo ka bersikulo, gidili ang paghimog ribulto bisan unsa basta ipaka-Dios kay pagbato naman naglaing Dios. Pero kung magbuhat ang ribulto nga dili lang isipon nga Dios, bisan pagludhan nimo na basta di lang isipon nga Dios, dili na siya supak sa sugo sa Dios. Kay nga naman naaman tay example nga ang tao sa Dios miyukbo sa Dios pero gaatubang og ribulto. Pero wala siya magtuo nga Dios tong ribulto. Sa Josue 7:6, si Josue miyukbo at tubangan sa sudlanan sa kasabutan katong old Ark of the Covenant, di ba? Nga sa ibabaw ato na may duha ka ribultos kirubin, kay ang description sa sudlanan ibuhatan man tog duha ka ribulto sa kirubin, no? Exodo 25:17 hangtod 22. So miyukbo si Josue sa Dios, gaatubang siya ato nga naay ribulto sa kirubin sa ibabaw, pero wala to magtuo si Josue nga ang Dios mao tong ribulto, no? Pero nag-atubang siya sa ribulto. So mo na example nga pwede rata mo yukbo nga mag-atubag ribulto basta dili lang isipong Dios kanang ribulto. Unya sa pangutana kung ang Katoliko gatudlo ba nga kung muyukbo sa larawan ni Maria o guban pang mga santos pagaisipon ni nga Dios, dili. Wala, no? Wa gyud pagtulunan nga Katoliko opisyal. Oh, kung mayong gitag official magisterial nga kanang pagyukbo o larawan sa mga santos isipon ng mga ribulto og Dios. Kay actually kinigong pagdili sa ribulto parehas na gyud ni aning atong concept ba sa kwarta ba, kining kwarta nga atong gamiton sa pagpalit. Ang kwarta dili dautan kung gamiton sa insakto. Pero kung ang kwarta gamiton di mao ipaka-Dios na o gamiton is pagsuborno, dili na na maayo. Inguna pod ang concept diri sa Biblia mahitungod sa ribulto. Dili daotan ang paggamit og ribulto basta sakto lang ang gamit. Unsa may sakto nga gamit sa ribulto? Representation o simbolo. Prueba na katong gikutlo na natong sita sa Biblia nga ang Dios nagpahimog ribulto ni Moses. Napagali na sa Numeros 21:4 hangtod 9. Perfect kay ning bersikulo sa Biblia kung ato ning i-cross refer pod atong pagdili, no? Kay ang Dios kapahimog ribulto sa bitin, kasugo ang Dios, di ba? So ang Dios mismo gasugo paghimo og ribulto sa bitin. So di daotan ang paghimo. Pero asa man nahimong daotan sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, no? Ila nang gitratar ingon nga Dios gingalan ang galig ngalan nga usa ka Dios ni Hustan. Nana sa 2 Hari 18:4 o 1 Hari 18:4 nga sa dihang gipaka-Dios nas mga tao nasuko ang Dios gipaguba. Sa ato pa ang sayop di ay kung himuong Dios ang ribulto. Pero kung sakto lang ang gamit, representation lang o simbolo lang sa gahom sa Diyos, kaya nagsimbolo man to sa gahom sa Diyos tong ribultos bitin, kay laliman ka katong mututok lang atong ribulto, nga bisag na paakag bitin, dili mamatay. O, so simbolo sa kuan. So karon ang akong kaatbang sa iyang pagnigar ani, kinahanglan mangita siya mga basahon bang Katoliko o pagtulon ang Katoliko nga nagtudlo ang Katoliko nga kanang ribulto nga giludhan Dios. Muna iyang burden sa pagnigar. Kay kung magbasa-basa lang sa diha kanang pagluhod doon sa diha, dili man gud kanang pagluhod gud pagpaka-Dios. Si Elijah gani giludhan sa 2 Hari 1:13, dili man to sabton nga gihimo siyang Dios. Si Pablo ug Silas buhat 16:29-30 giludhan pod wa man to magpasabot. 6 segundos. Nga gihimong Diyos si Pablo ug Silas. So mao na, so ang akong kaatbang kinahanglan mo pakita og ebidensya nga ang mga ribulto sa Katoliko gitudlo nga Dios na para mahimong Dios. Kay mo man ay gidili sa Biblia. Kay kung dili siya kapakita ana, so pakya siya sa pagnigar sa akong ipabarog. Kay sa Biblia dili man tanang ribulto Dios.
Salamat. Okay, salamat sa kining Roman Catholic Church sa pagpabarog sa tema nga ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios sumala sa Biblia og mga referensya. Ito ang tagaan pod og 5 minutos alang na sa cross examine gikan na sa grupo sa SDA. Okay, dahil salamat sa ating direktor. Dahil salamat no, niya na to sa panahon sa pag-cross no, pangutana. Mr. Britas, unang pangutana. Giangko nimo nga dunay gidili nga dibulto sa Biblia. Doon na pagitugot. Tinuot to. Yes, katong gihimong Diyos. Matod pa nimo ang gidili sa Ginoo kadtong giilang nga Dios nga dibulto. Yes. Nasayod ka ba o wala nga sa Iglesia Katolika na amoy giilang nga dibulto, na amoy giilang nga dibulto nga inyong giilang nga Dios? Walay doktrina ang Katoliko nga ang ribulto pagaisipong Dios. So nakasigurado kung wala gina. Oo. Kung pananglitan mabasa nako nga inyo mismong basahon nga gaila mo nga usa ka dibulto nga Dios, imo ba ning angkonon nga nasayop ka or imo ning ipanghimakak nga basahon? Ato sang cross examinon kung unsay gibuot pasabot sa mga statement kay mahimo mang na misinterpret lang. Di ba? Kay basic figurative ang pagka-render niya. So ato sang susihon ang referensyang imong tudlo. Mr. Veritas, ang imong katungdanan karon ang pagtubag. Ang akong pangutana simple naman. Kung ako bang mabasa nga dunay inyong basahon nga nag-ingon nga ang mao nga dibulto giila ninyo nga Dios, imo ba ning angkonon nga nasayop ning basahona or imong ipanghimakak ning basahona? Dili sa maayong pangisip kung mo sanong ko ana nga dili mahiling ang ebidensya. Kay bisan sa korte hilingon man ang ebidensya kung katuhuan ba na. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo kinahanglan kay katuuhan ba na? Bot ba sabton nga doon na may mga basahon nga di katuuhan? Mo bitong examinon sa nato kay dili man ta kaingog di na tinuod kung di na to mahiling, so hilingon sa yun nato. Ngayon nato pong susihon og unsa gipasabot kay basig figurative ang gipasabot. Ato naman. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Usa sa atong balaod, Mr. Moderator, mabasa sa moderator ang angay basahon. Ipabasa na to ang anging basahon. Basahon. Sa di pa ko mangutana, atong basahon ang nobina ni Senyor San Antonio. Ikaw basa, Mr. Moderator. Motawag tag laing grupo, mabasa na si Rock Rice Jesus. Sige. Mabayas o ako mabasa. Basa. Okay, basa. Okay. Basa. Dool sa mic, imo ang dool sa mic. Akong basahon. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo. Ikaw ang akong maglig-on nga manlalaban. Nagpalaban ako kanimo. Okay, ang akong pangutana basa. Kana bang Santo Niño dibulto na dili? Ang dibulto ka ng representation niya. Pero ang gipasabot ana katong bata pa si Jesus, dili to dibulto. So ang gipasabot anang Dios diha katong bata pa nga Jesus nga na mabasa sa Lucas 1:35. Mo manay Santo Niño bala ang bata o Holy Child. Kay matod pa nimo ang bata diha nga Jesus ang girepresentahan nga mo'y Dios. Buot nimo sabton, buot nimo ipasabot nga ang Dios nahimong bata. Si Kristo sumala sa buhat
I'm sorry. Isaias 9:6 gitawag na Dios nga makagagaho bisan bata pa. Kay si Kristo sumala sa Hebrehanon mao man sa gihapon karon og sumabot, meaning mabata man siya madako, Dios gyud siya. So mao na nga kanang Santo Niño diyang gipasabot nga simbahon si Kristo na nga buhi. Kanang among rebulto representation lang na parehas nimo blood mates, ikaw gibuhi nga Mitchell. Pero kanang imong picture mo na representation nimo. Sunod pa. Natapos ang pangutana. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo nga imong gipahayag nga ang bata nga Santo Niño mao na ang Dios. Asa mabasa sa Biblia nga ang Dios na imong bata? Isaias 9:6 sabot na kayo na, no? Mahimo bang basahon na? Isaias 9:6 nga si Kristo diha gipasabot. Sige, ato basahon. Unya Ato gitawag basahon. nga Dios nga gamahanan. Asa man ang kasamang Silbert? Asa man? Isaias 9:6. Isaias 9:6. Yeah. Katapos ang pangutana. Okay, Isaias 9:6. Okay. Gi-prepare ang tadaan ng kasamang Silbert. Yes. Oo. Ang oras na ito gadagan na dayon na. Sige. Ito'y pabasa sa Sure. kineng grupo nga Kuan sa Assembly of God. Assembly of God. Isaias 9:6. Yeah. 9:6. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Natao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamon nga magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Okay, salamat kayo. Natapos na ang 5 minutos nga cross-examine. Ato pong tagaan karon og kining pagtuis, pagbungkag sa gitapok sa Roman Catholic Church. Atong tagaag 7 minutos si Mitchell Bindilio. Okay, salamat kayo sa atong moderator. Ang tema pamatud-an, no, nga sa ato nga kaatbang nga ang tanang dibulto, larawan o ribulto sa Iglesia Katoliko sugo sa Dios. Uyon sa sugo sa Dios. Sumala sa Biblia. Unya, giangkon sa atong kaatbang ganiha higala nga ang gidili nga larawan katong giilang nga Dios. Nya atong gi-cross-examine kabayad sa Santo Niño. Nya matod pa niya nga ang Santo Niño Dios na siya. Kay mao na'y batang Hesus. Dili na mong larawan. Ato basahon mga igsoon. Sumala sa mao nga basahon sa nobina ni Senyor Santo Niño, nag-ingon, O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari. Ikaw ang akong Dios. Nagasimba ako kanimo. Kinsa ilang hari? Santo Niño. Kinsa ilang gisimba? Santo Niño. Kinsa ilang Dios? Santo Niño. Kinsa man ni Santo Niño? Sumala ra pa silang basahon igsoon. Sa pahina 13 mga kaisonan. O sa gingon doon na matod pa din O malipayon na Santo Niño, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan. Unsa ay ang Santo Niño? Larawan man dahil Unya matod pa nila, basta ilhon nga Dios, gidili. Di ba tinaw higala, kamo na lay tulotimbang ana. Sa ato pag naamoy mga Santo Niño diha, kamong Katoliko, ilan na ninyong Dios. Muna na'y katawanan kay hanang dibultoha o bagyohon ang inyong balay, di gani na makatabang, mahulog gani na sa altar, di gani na makapanalipot siyang kaugalingon, pero ana na noon mo man mangayog tabang. Di ba tinaw? O niya, ang Lucas 2:52, ang batang Hesus nitubo.
Pero ang Santo Niño, gikan sa pag-abot na rin ni Bajil ang ginala, bata, 1521, hangtod karon 2019, bata, ragyapon. Mauna nga atong nakita, tinaw o klaro nga di ko na pwede mo ang Diyos ni mo. Mura na yung Diyos ka makatubo. Di ba klaro? Dapat unta, magama po. Panahon ni Magellan, 1521, Santo Niño pa na pag-abot ang 17th century, patubo sa pod. Kanabang ba yun nga, nagtubo ning muna yung Diyos kay, o di ang Isayas may Bisayas mga kaisunan. Ang bata may natao, di man ang Diyos natao diha. Di tagaan lagngalan. Gitongtong sa iyang atuba, sa iyang abaga ang kagamhanan. Gitawag siya. Pero kung sila natawo, Diyos bata. Og ani karon ang usa ka bata natawo. Wago na yun. Og ang usa ka Diyos natawo. Di ba tinaw? Kay sa Biblia, ang natawo ang si Kristo dual in nature. Nagpakatawo, pinaagi kang Birhen Maria, pero ang iyang amahan, mao ang Diyos nga pinaagis lalang sa Espiritu Santo ni Birhen Maria. Karon, sa tema mga kaigsuonan, niya, wala gyud gibasa ni Brother Birit. Ang iyang gibasa nga bersikulo Kirubin, Bitin. Nagpaabot ko nga iyang basahon San Vicente, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, kay muna'y ato nga mga santo din sa Katoliko Pilipinong Katoliko, muna ilang mga santos din nga kanauyon sa Biblia. Kaya pangutana karon, tanan bang simbahan o kapilya sa Katoliko ang atong makita lang kirubin o bitin nga mga dibulto? Kaya para ba na sa Biblia? Kaduhang punto, si Moises ba nagditsog buhat-buhat og larawan? Nawa sugo ang unsang larawan ang ipabuhat? Pananglitan ni Son. Kung atong igarantiya na pwedeng buhaton ang larawan sa mga balaan, ang akong pangutana, simple lang kayo. Maone, ngano mang wala man nagbuhat si Moises og larawan ni Abraham, larawan ni Noe, katong mga patriarka nga mga balaan una pa kang Moises, na pwede man dahil na ngano mang nagpaabot pa siya sa Dios unsang larawana ang iyang gustong ipabuhat. Di modo ang pagbuhat ni Moises og larawan igsuon dili na nato karon maaplikar tan-awa ang nahitabo. Kinsa may kasugo sa atong mga kagalaan sa pagbuhat og larawan ni San Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz? Pinaagi sa kanonisisyon. Si San Pedro Calungsod na buhatang dibulto, pinaagi sa 50 million pesos nga hatag dito Vatican. 60 segundos. 60 segundos na lang ato ning tiwason. Sa ato pa, unsa na tamo, pagpabuhat lang mag-usa ka santos, 50 milyones, buhatan og daghang mga dibulto, ipamaligya pa, dipete na ka ng kwarta. Naidag ko na ikagpay. Daghang salamat og may hapon kanaton tani. Okay, ato po kong iatag ni Brad Shilbert ang mga pagpangutana o cross-examine dito sa iyang katbang. Okay, dagang salamat 5 minutos, Bert. dagang salamat Brad Mitch o moderator. Imong gikutlo pag-usab ang katong referensyang imong gikutlo o dito na ko ibase sa ang akong pangutana. Katubang giingon dito nga ang Santo Niño maoy gisimba o giyukbuan sa Katoliko. Mao ba ipasabot sa Katoliko ato nga ang Santo Niño nga gisimba kanang kadtong ribulto o kadtong gilirawanan? Nag-represent lang tong ribulto. Salamat kayo. Ang mabasa sa pahina 5, Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Diyos, nagapasimba ako kanimo. Pahina 3 at 13, Diyos. O malipayon na Santo Niño,
nagaluhod ako kami atubangan sa imong santos nga larawan. Di gyud kay gilarawanan. Larawan gyud. Di gyud kay representante. Mao gyud. Sunod ka pangutana. Okay. Sumala sa pagtuong Katoliko ha, sa ako nang giasoy. Unsa may but pasabot anang pagluhod sa atubangan ni sa ribulto ni Santo Niño. Ang ribulto magayod may pagaisipon nga maoto si Kristo nga bata pa o representation lang. Sumala sa pagtuong Katoliko. Ang akong gibasa sumalas pagtuong Katoliko guni kay nubinahan man di man ni sumalas pagtulon ang Adventista kay wa may nubinahang Adventista. Inyo ba yan nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan o malipayon nga Santo Niño. O niya kinsay Santo Niño, ikaw ang akong Dios, ikaw ang akong hari, nagasimba ako kanimo. Wag yun nagingon, ikaw Santo Niño, ang among gisimba, ang gilarawanan ha, dili ikaw. Ang among gisimba, ang girepresentahan nimo, dili ikaw. Wag yun ha. Muna pagtulon ang Katoliko, kaya di pagtulon ang Adventista. Sunod pangutana. Ulagi. Karon kay referensyang Katoliko man ang imong gikutlo. Akong ipahimugat lang akong pangutana. Sumala sa pagtuog Katoliko kay referensya lagi ng Katoliko. Unsa may gigipasabot anang pagyukbo at ubangan sa iyang larawan o ribulto. Ang larawan o ribulto bagay giisip nga Kristong buhi o representation o simbolo lang. Okay. Sumala sa nubinahan sa Katoliko, O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. Kinsa man ni Santo Niño, buhi ni o patay? Ato basahon. O malipayon nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga larawan. Muna niyo pagtulunan. Amot lang mo yung supakon. Sa pagtulunan. Okay, mao lagi. Kanang pag-ingon lagi diha, ako nang gibalik-balik. Ang gipasabot bagyos Katoliko ana nga pagyukbo at ubangan sa iyang larawan o ribulto nga nagdirect ba na sa larawan lang but pasabot diha ra gitumong o sa gilarawanan nga buhi. Sunod, na ito ba? Pag-ingon din sa inyong basahon, Santo Niño, ikaw ang akong Diyos, ikaw ang akong hari. Wag ko nag-ingon nga, Santo Niño, ang imong larawanan ha, may akong Diyos. Ang imong representahan, may akong Diyos. Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Diyos. O niya, ano sa kami yun? O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga larawan. Saan na klaro kayo? Ang larawan, giila nga Diyos ug hari sa mga Katoliko. Sa larawan ni Senyor Santo Niño. Santo Niño. Okay, wala tamo supak. Pangutana, Bert. O lagi, wala tamo supak ana. Ang akong gipangutana nimo, unsa may gipasabot sa Katoliko ana? Sabton ba na o gitudlo ba sa Katoliko nga ang but pasabot ana nga katog yung ribulto mao'y Kristo o nga bata pa o representation o simbolo lang direct gyud sa gilarawanan. Waras nimo nga lahi imong ikaw o imong picture. Inana ba? Wa gyud dire babasa nga representante. Wag yun dire ang mabasa ang gilarawanan. Ang larawan ni Senyor Santo Niño, kay mura po ni Senyor Ngaway Junior, na mao'y giilang hari o Diyos sa Iglesia Katoliko. Sunod Okay. pagtana. Wala ko mo ingon nga basahon nimo na kaya ako ra bang kung giingon na sumala sa Katoliko unsay gipasabot ana. O kung may ingog mabasa Pangutana, na Bert, diya. pangutana. Oh, so sumala sa Katoliko unsa may gipasabot ana kay mura mong guni ang nahimutang nga ikaw na nagbuot sa pasabot nga amo man ang basahon. Okay, mutubag na ko. Kani, binisaya na, kinahanglan, di na lang ni hubarod o sabdon. Kinahanglan na lang ni dawaton. O sa ano pagdawat? O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga larawan. Ikaw, o Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Diyos. Okay, napupos na Ikaw, 5 nagasimba minutos. kami. Nga mga pangutana, atong ibalik ni Shilbert ang pagpabarog sa Roman Catholic Church
ang tema nga ang mga larawan o rebulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Diyos. Ano si Shelbert Dunduyano sa iyang pagbalik. Okay, akong nasabtan nga ang gihimo sa akong kaatbang kanang gitawag sa in-English og Stroman fallacy. Sabot mo anang Stroman fallacy? Nga kana bang maghimo bag argumento nga iyang ipasabot nga mao kuno nay argumento o baruganan sa iyang kaatbang bisan dili. Oh, dayon iya din ang atakihon kay sigurado man siyang makaatake kay iya naman ang giprogram nga magog iyang gipasabot nga ang Dios gid tong giyukbuan katurang ribulto dili tong girepresentahan dili man na pagtulon ang Katoliko. Ang gitudlo gyud sa Katoliko katong ribulto ritong giludhan representation lang o simbolo. Paras ba atong giyukbuan ni Josue itong sudlanan sa kasabutan nga nairibulto? O, nag-atubang siya ato. Sabton ba to nga giisip gyud nga Diyos ni Josue itong sudlanan sa kasabutan o katong ribultos kirubin dili? Ang function atong sudlanan sa kasabutan o ribulto, simbolo lang sa presence of God. Kaya kung basahon dito sa Exodo 25, 17, 22, dito manggod ang presence of God sa sudlanan sa kasabutan nga dunay ribulto. So ang sudlanan o ribulto serves as nagsilbi rin yun itong simbolo o representation. Ngayon tag-representation kay katong ribulto gyud sa kirubin, kung sa may kirubin anghel. So katong ribulto sa kirubin representation lang. So karon ang akong kaatbang mura bag iya kung pakanon ba nga ang gipasabot sa Katoliko nga ang Diyos dito katurag yung ribulto dili tong representahan. So mo na iyang giatake pa ipakaon na niya na mo na gitawag sa argumentation nga fallacy kanang strawman kanang magdama-gama bakag kanang moingon ka nga mo na argumento o baruganan sa imong kaatbang bisag dili. Di ba? Now, sa lagda gud sa maayong pangisip o bisan sa ethics lang ba, maayong pamatasan, dili na to i-misrepresent ang baruganan sa atong kaatbang. Ug unsay gitudlo sa Katoliko, mao ra gyud na imong ipadayag ug birahan nimo kung makabira ka. Dili ta maghimo-himo og kanang false information. Wala gyud pagtuong Katoliko nga ang giyukbuan diha nga giisip nga Dios kanang ribulto nga taman sa ribulto. Representation lang na o simbolo. Oh, di ba? Kay kung mulutaw man gud nga kung Dios po tong ribulto, dili di ay Trinity ang Dios sa Katoliko. Di ba? Quadnity di ay. Upat, dili na tulo ka persona kay apil tong ribulto. Di ba? So, ako muna, murag nakasabot man siya sa akong point, pero kay naamagol siya sa negative side. So, gisulayan ko niya, ana. Munang kamong naminaw ron, saksi mo. Saksi mo. Giunsa niya pag-atake atong baruganan nga ang iyang gipresentar ko nga baruganan nga mauto atong baruganan nga dili man. Nagtudlo, bagod ang Katoliko nga kanang ribulto, maogi Diyos, representation ra man na, simbolo man na, gitawag na sa in English og sacramentals. Sacramentals. Oh, dili kay maogi Diyos. Yung moingon siya, Santo Niño, dili man na mutubo. Of course, kung ribulto imong gipasabot, di gina mutubo. Ang mutubo, katong girepresentahan. Di ba? Kanunay na niya ning gibalik-balik paglitok. Wala man mi mo ingon nga kanang ribulto mo oy mutubo. Press good na ako. Di ba? Ako, mutubo ko. Pero di na ko mutaas ron kay murag, di na ko mutaas yun. Murag sihado na. Pero ako mo'y nagtubo. Akong larawan di na mutubo. Peras ni Rizal, nagakita bagag nitubo nang yung ribulto niya sa plaza. Dili na mutubo. Kay ribulto man na, kay balo siya na. Kahibalo siya nga ang nitubo gyud ni Rizal kadtong si Rizal nga bata pa nagkadako. Umo na, kay kanang Santo Niño lagi but pasabot na Holy Child o bala ang bata kanang naa sa Lucas 1:35.
si Kristo na sa bata pa. Kanang atong larawan representation o souvenir ba o kanang handumanan nato sa pagkabata ni Kristo. Dili man daotan magimog handumanan kana ding monumento ni Rizal, handumanan man na nato niya. Oh, kung dautan ang paghimog handumanan sa bata pata, anong naman ko'y nakitaan mga Adventist lagi namin mga picture po, family picture nila na yung mga bata des picture nila. Oh, sabton ba din nato to nga, Diyos na po doon nila, dili, umta mag-ingon na. So, mauna mga igsoon, dayon siya nga, wala gisugo. Magpataka lang Katoliko og himo og ribulto bisan wala gisugo. No, dili manggod tanan gud atong buhaton kinahanglan basahon jud sa Biblia litra por litra. Ang ato lang naatay pattern kung gidili ba na o sana gitugot. Plus anang baghimo na tog monumento ni Rizal, doon na bagay sugo sa Biblia ana. Wala. Pero nga nung nagbuhat ka kay nagtuot na nga dili daotan ang paghimog ribulto basta di lahimo ang Diyos. Naman kay ko'y nakita sa referensya nga bisan ng Adventist na ay ribulto ni Ellen White. Katunga lang, walang nako madala ang akong evidence diri. Kanang murag hap lang. Oh, na gisugo ba sila sa paghimo ato? Wala. O pero dito mo supak nga gihimuan nila ribulto si Ellen White. Bisan wala sila gisugo ana. Ang Ano point, ba sa 60 segundos? ang point lang diha, kung gidili ba ng imong gibuhat. Now, nagtuming mga Katoliko nga wala gidili ng among ribulto tungod kay wala man na isipang Dios. Parehas man na sa paghimog ribulto ni Rizal. Bisag way sugo sa Biblia ang buhaton na, pero pwede ta mo buhat ana kay wala man na to gihimong Dios ng ribulto ni Rizal. Representation o simbolo naman na ni Rizal. Parang inigkakita na to si ang ribulto, mahinumdum dahin ta niya. Mao man na, makakita mig ribulto sa Santo Niño, makahinumdum dahin mi sa bata pa si Kristo. Di man daotan ang maghinumdum sa pagkabata, di po daotan ang maghinumdum sa pagkadako na. Kaysa atong balay na, aman tayo picture sa gamay ta, nabot tayo picture sa dako na ta. Di ba? Oh, mao na ang atong Salamat libatal. sa Roman Catholic Church sa ikaduhang pagpabarog. Og ani na pod ang 5 minutos nga cross examine. Matod pa nimo, Brother Britas, ang inyong paghimo og dibulto nag-justify nimo nga uyon sa Biblia kay sama sa pagbuhat sa monumento ni Rizal. Gusto ba ko ito? Yes. Unsay pista ninyo sa dibulto ni Rizal kay imo man ang gi-apil? Ang si Rizal, bayani sa nasod. Dili siya bayani sa tinuhuan. So, mao na nga, ang atong good religion one, so, murag misnomer. Okay, mao na, maintag na Santos to Rizal, si Rizal sa Katoliko, no? O mao na ang tubag, brother. Sunod pa ko tana, ngano mang imong gigamit ang kahimtang ni Rizal nga wa man din nilabot sa ato nga hisgutan kay pangrelihiyo pagtulunan man tinuhuan man Gigamit na Diyos ko, man gigamit na ko, Brad Mitch, as an example nga pwede ta mo buhat og ribulto basta di lang himo ang Dios. Mao man na gahimo tag ribulto ni Rizal, wa man siya nato himo ang Dios. O kanayang ribulto, simbolo ra man niya o representation o handumana nato niya. Sunod pangutana, kay gigamit man nimo ang premise ni Rizal, gipistahan ninyo si Rizal wala? Sako nang giingon, basta tinuhuan si Rizal wala masantos, wa ma-recognize nga santos. So ngano nga mo nang buhaton? Sunod pangutana, both by pasabot ninyo ang inyong mga dibulto karon sama ni Rizal nga wa ninyo pistahe? Ang kalaina, ang kaparehas lang nga ribulto. Pero ang pag-ila dili parehas kay si Rizal gipasidunggan siya isip bayani sa nasod. Ang mga santos namo gipasidunggan isip bayani sa tinuhuan. Sunod pangutana, imong gianton, imong gisulti sa Biblia ganyan nga doon ay duha ka matang sa dibulto, gitugot sa Biblia o gidili. Ang pagbuhat og dibulto ni Rizal, gitugot sa Biblia o gidili?
walay mabasa litra por litra. Pero sa premise nga dili daotan ang paghimog ribulto basta simbolo lang o handumanan, mo nang dili daotan ang paghimo sa ribulto ni Rizal. Kay di man budautan ang pagbuhat og rebulto ni Rizal. Nganong wala ninyo pistahe? No, mao lagi kay sa amo lagi, di man good wa man gideklara si Rizal nga santos sa Katoliko. Di ba? So nga nung imo maming pabuhaton ana nga si Rizal bayani raman sa naso, dili man bayani sa tinuhuan. Yan, ato na. Gisulti nimo kaniha nga nagama-gama ra ko sa ako nga pag-ingon nga nagsimba mo na agiilan ninyo ang santo ninyo ingon nga Dios. Tinuod to. Yes, kay klaro man akong pahayag. Gani nga akong gibasa nga nagsulti nga ikaw santo ninyo ang akong Dios. Gama-gama na pa ni. Dili, kumao lagi. Kanang santin ninyong gipasabot diyang ribulto representation o handumanan o figure na sa santo ninyo yung buhi sa bata pa. Pras ni mo, lahi mong larawan, lahi po kagyod. Lahi po kagyod nga mitsil nga buhi. O imong picture lahi pod. Ingon ana, dili ta kahimog santo ninyo nga ribulto kung wala tong dagway nga mo'y kopyahan ana. Sunod pangutana. Mabasa ba nimo dinhi ang imong giingon nga representante sa nobinahan? Mabasa dili. Tubagal lang ko. Mr. Moderator, ang pangutana is yes or no. Ipangutana lang. Okay, Ayaw pagbuot sa tubag. Dili lang pangutana lang ba? Mabasa ba niya? Kaya mong gawang representante. Ayaw lang pagbuot sa tubag. Ang mo pangutana, mabasa ba dinhi sa nobinahan sa nobina ni Senyor Santo Niño ang pulong representante? Tubag, Bert. Dili litra por litra pero mo na gipasabot sa Katoliko kay nagtuon magog pagtulon ang Katoliko. Sunod pangutana. Buot nimo sabton nga mas labaw na ka nga sa gahimo na ning nobinahan. Kay nagsulti ka nga representante samtang sa inyong nobinahan dili pa basa. Well, kung doktrina kung Katoliko, dili naman ka na kung imong gibasa. Pagkadaghang by volumes ng mga librong Katoliko, mo na mahibaw na to na gipasabot ana sa lain ng mga libro. Plus ba, ikaw Brad Miss, mukutlo kag bersikulo diha, din mukutlo mo kag lain. Para i-cross repair nimo, ingon na ba? Kay mo gunang gipasabot sa Katoliko, mo nang ay nakog pangita ag litra por litra diha. Kay ako buhing ebidensya nga nagbasa og pagtulon ang Katoliko. Kay nagbasa ka man sa pagtulon ang Katoliko, kini bang nobinahan ni Senyor Santo Niño pagtulon anis Katoliko dili? Naaman diha ang mga prayers. Pero miingong kag pagtulunan, dili gyud na siya matawag yun o kanang nadia ang libro sa mga teachings kay prayer kuan mo guna guide. So kung miingong kag mga pagtulunan, mga doktrina naas katekism. Kaya ka na, mga prayer man na, mga devotion man na, sa diha, na anay pangkutloon diha nga, barugan ng Katoliko, pero kung maingong kag mga explanation sa pagtuo, nagtuo ko nga, wala gi-explain o gayo diha, kay pangadjion man na yung gikutlo go, dili man na katong katekisim. Ang akong pangutana mo ni siya. Kini bang nobinahan sa Santo Niño pagtulon anis sa Katoliko dili? Tubag. So ako tanawa ko ha? Ito na, Wala, nobinahan man niyo. Basta nobinahan gali, guide ni sa pag-ampo. Wala, dili ni ingon nga naadri ang mga explanation, mga pagtulon ang Katoliko. Mayroon kag mga pagtulon ang Katoliko, katekism o fundamentals of Catholic dogma. Guide man na sa pag-ampo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kinsay nagdala sa pagtulunan sa nobina, Katoliko dili? No, at sa equally pa ya, kumayong gitag nobina, di na pagtulunan. Debosyon na. Lahi ng debosyon o pagtulunan. Parehas na, lahi ng disiplina o doktrina. Ina na, nobina na. But pasabot pangadjion. O sistema sa pangadjion. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Patapos ang pangutana. Ang pulong pangadjion, kinsay nagtudlo ani, Katoliko dili? Pangadjion sa may pangadji pray. Kami sa Katoliko god, ang among mga pangadjion na ilaing klase kay depende man sa among gidibusyonan. Di ba og si Mama Mary ba or kinsa nga santos ingon na nga magpatabang nila sa ilang intercession lapo ni si Parit topic ingon na. So murag mura na ako ikasulti. Okay, salamat kayo. Napupos lang ang 5 minutos nga
pagpangutana kung cross-examine sa grupo. Dayon, ito ang tagaag 7 minutos na pod. Ang grupo sa Seventh-day Adventist alang na sa pagbungkag sa gitapok sa Roman Catholic Church. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator. Sukad sa unang barog, ngadtos ikaduhang barog, wa pagyug ko nakadungog na mibarog ning timahaoy. Kay unang-una, ang Santo Niño lang daan nga larawan, wag yun na probe nga biblikal. Di, ang sabi ba sa mabasa, ang tanan na larawan o dibulto o yun sa sugo sa Diyos, sumala sa Biblia. O sa pangani, wala. Tarawa ang iyang justification, sama ni Rizal. Wala nang utara kung kipistahan ba nila sa Rizal. Dili po yun sa Rizal kay wala na labot kay pagtulon pag tinunguan dili ka sa Rizal. Kay pag gobyerno na, nagyapil. Niya siya nagsulti nga, doon ka klaseng larawan, gitugot o ginili. Nang utara, ako sa manay nabilog sa Rizal. Sa gitugot o walay mabasa sa Biblia. Sa ato pa, iyan ang giangkon nga dili dahitan ng larawan na gidili dautan. Pero rin mo siya ganyan nga, duha ka klase. Na dili gitugot na gitugot. Munang nangutana ta, dapat unta kay justify man niya kasi Rizal, insulon na nila simbahan nga dibulto. Yamatod pa niya, nagamit siya palasre nga ako kukunupugson siya sa ilang pagtulon, sa di nila pagtulunan. Kaya sa man yung basahon ng Santo Niño. Iso po sa Assemblies of God. Badi po ni Sarap Christ. Sa Katoliko mo atong basahon ni Gala, kinsay na himong palasian di na mo angkon kay nasakspan. Ano man, nag-ingon din O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong Diyos, ikaw ang akong hari, nagasimba ako kanimo. Kasabi palasi diha. Igo na akong nibasa, ako na no'y napalasi. Bumito ito nangutan ako, mabasa ba nimo sa nobinahan ni Santo Niño, sa nobina si Santo Niño, ang punong representative, dili mabasa. Dili nito, sa ato pa siya, gasulting mo na may pa ko. Kaya akong gasulting na sa nobinahan, iyawa. Di ba, klaro isoon? Di ka mo naminaw. Kamu ka naminaw, karon sa ganyanan. Ako nga dili membros Katoliko, ako'y nagtudlo unsay naas nobinahan. Ang akong kaatbag nagsulti og butang nga iyang i-insert sa nobinahan nga wa di ay. Iyang giagong wa di ay. Yamatol pa niya, maugog ka na ang among giilang nga Santo Niño nga Dios. Alisod pod. Atong basahon pahina 13. O milagroso nga Santo Niño, nagaluhod kami sa atubangan sa imong santos nga larawan. Natuwa na. O representante lang dayon ta ni Brother Britas, ibalik na dito sa inyong sulatanan, right? Butangin dito na, O Senyor Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga gilarawanan. Ano ba? Dayong, usba po na, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among Diyos nga representante. Ikaw ang among hari nga representante. Nagasimba kami nimo o representante. Ipamutang na din yung tanan. Karon dili. Bikin sa may nagama-agama karon, mga igsoon. Siya nagama-agama, dili ako. Mata pa niya, dili pagtulunan sa Katoliko ang pagsimbag larawan na ilong na Diyos, kinaghang Diyos, ang mismo siya naglibog siya. Kata niya karon, Soponias 3:9 igsoon. Wala din kabarog. Mag-ampo kamo, kanako lamang nagaingon ang Dios. Kasi ampuan ang Dios lamang. Pero atong tan-awon inahan sa kanunay panabang. Wa man yun nasulbad ang Santo Niño. Basik ang inahin kanunay panabang. Matabangan Magdagingon, ang imong larawan, ginaampuan o simba sa mga matinumanon nga Kristohanon. Kasi giampuan, ang larawan na po. Nasamot. May utang ningon nga, ang imong gilarawanan,
inahan sa kanunay panabang, mao'y among giampuan. Wagon na, di ko ni makatabang. Ha? Di wagi nakatabang, ni samot na noon eh. Nya, karon mga igsoon, unsa di ay prinsipyo sa Dios. Diyos gani ka, ikaw ampuan. Correct? Diyos gani ka, ikaw simbahon. Ang ilang larawan, ilang nga Dios. Ilang gisimba, ilang giampuan. Tinood bang gisampuan? Ato na lang ni ato na lang ni ipastar San Antonio de Padua. Ang larawan ni Senyor San Antonio ginasimba sa Iglesia Katolika o ginatahod. Kasi ginasimba, larawan na po ni Senyor San Antonio. Dili dahil na Diyos. Okay. Dahil, di ba? Tanan mo ka na yung larawan. San Vicente. Nepas Vicente. Ang imong larawan, ginasimba. Pagka naghanag simbahon, mao na siya. O mao, di na kanda Diyos na problema na nito, di na problema na ko. O niya, karon. Tanang larawan sa Katoliko ni ay Santa Catalina, ang ilang larawan, diwatador. Nausaon naman tani pagtagsagan. Mga igsoon, kamo na lay, mao na ni mga igsoon. Matod pa niya, tanang larawan o dibulto sa Iglesia Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Bukit ang mabutangan og sumalas Biblia ang referensya aron matinuod. Nga niya pa yung problema. Sa buhat 17 at 19, 24 nga 28 na ay tao dito nga nagnegosyo og pangbuhat og mga larawan aron negosyo. Gibuyag ni Pablo, gipahunong ni Pablo, nasuko. Kaya ginegosyo, pero tanaw na to, dakot og kanon lo, inyo po ni. Di po ni ako amo. Ato basahon sa Page 209. Nero dire Ikson, nagingon. It is absolutely wrong to sell the lyrics. Di man din ay pamaligya. Muna ka mga Katoliko, muanha mo diha sa mga katedral. Ila, 60 segundos. dadaaning librohan ninyo, Code of Canon Law, ayaw mo bayad na ng mga dibulto diha. Kaperting mahala. Diha ako nagsulod ko diha gadunga na dahil nangutan na diha. Kaperting mahala. Gadipende sa gidakon. Murag mo palit sa pantalon. Gadipende sa isis. Gadipende sa klase. Mas mahal-mahal tong katong stainless. Mapator, makahoy na barato kaya rayon. Mga na mga kaisanan. Pero bawal dahil na. Dane, bawal dili po rin baligya. Sa Code of Canon Law. Munang, og tagaan ko, mudawat ko kaya atong testingan, og ihatag mo yun. Salamat sa Seventh-day Adventist sa iyang pagbungkag sa gitapok sa Roman Catholic Church. Dahil na ito pong taga-aga pang pagpangutana. 5 minutos. Okay, akong pangutana, Brad May, salamat. Ang atong tema, mga larawan o ribulto sa Katoliko, puyon sa sugo sa Diyos. Pangutana, asa uunsang larawana sa Katoliko, San Vicente ba, San Antonio ba, o asa mabasa sa Biblia, o asang referensyahan nga dili na uyon sa Biblia. Isa-isahon lang na to, kanang kung example, larawan ni San Vicente. Asa mabasa sa Biblia nga wala na mauyon sa sugo sa Dios. Sumala sa Deuteronomio 4:16, aron kamo dili mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat sa linilok nga larawan, sa bisan unsa nga dagway sa lalaki ug babayi. Ang inahan sa karon ng panabang babaying larawan. Ayaw dibuhatan na kay aron di mo mga daot. Si San Antonio lalaki, babayig lalaki. O gusto mong musunod sa Biblia, ilisi na tanan og kirubin og bitin. Ang akong pangutana, Brad Mitch, specific sa giusasan ako San Vicente. Wala may San Vicente dito. Kay ato, Pangutana, Brad. let us be specific, no?
Kaya ang atong tema, mga larawan ug ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Example, larawan ni San Vicente, asa mabasa dili uyon sa sugo sa Dios. Okay. Osbo na ako, nindot kayong pangutana. Aron kamo dili mga daot sa inyong kagalingon, dili kamo magbuhat. Sa bisan unsang linilok na larawan, sa dagway sa lalaki, si Vicente laki. Kay babae pa na Vicenta. Og sa mga babae, kanang inyong mga babae na birhen sa regla, awag ko na klaro. Di nyo na pwede. Tanan nga mga larawan sa Iglesia Katolika, wala na gitugot sa Biblia, pero og gusto mong mga daot, hala, dugani pa na ninyo. Sa ato pa, kanang katong ribulto nga, katong nakakitaan ako sa iyong reference nga gibuhatan ninyong ribulto sa Ellen White, gidili po dito, o kanang kang Rizal, gidili po dito. Mutubag na ko. Oh. Ang imong giingon kang Mrs. White, ambot lang ana, kay wago ko kabalo ana. Okay. Kay wala ko kabalo ana, kay wagon mi gabot, wagon mi di ko mi gustong buhat ang dibulto. Kaya ako rin Ako na lang dibulto ipabuhat. Ano mato pa man nimo nga si Rizal. Ani sabot ikaw na ni angkon nga wala labot nga ko pilapilo mo na nimo. Wala na nang gagawa na di mo may makakuha na himo. Tubag lang, tubag. Angay siyang ka mangutana nako kabahing Rizal o ako'y nagbuhat niya sa dibulto Rizal. Wa ko nangutana. Sunod nga pangutana. Wa ko nangutana. Sunod nga pangutana. So sayop ang pagbuhat gyud sa ni ribulto ni Rizal. Wa ko nabot lagi ang sa pasensya di pangutana nagbuhat lagi. Okay. Wala di kay. Okay, lain mo. Okay. Adto ta ni San Antonio. Okay, kay mo man lagi ang tema ko nato, ang mga larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Adto ta ni San Antonio. Asa mabasa sa Biblia nga wala mauyon sa sugo sa Dios ang ribulto ni San Antonio. Lucas 2:52. Ang batang Hesus nitubo. Ang inyong Santo Niño piki nga Hesus. Kay wa gyud nakatubo since 15th century hangtod kadong 20th century. Busa dili na pwede na imong giingon nga uyon na sa Biblia. Usa na kapalase, pasipala tungod sa rason nga gatudlo mo Hesus nga wa katubo. Adto ta ni Santa Maria din lang kapugson. Okay. Santa Maria, atong tema larawan o ribulto sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios, kay wala man gi Dios. Larawan ni Santa Maria adto ta. Asa mabasa nga ang larawan ni Santa Maria specific ha, wala mauyon sa sugo sa Dios. Okay. Si Kristo nagtukod og iglesia. Pagtukod ni Kristo og iglesia, daghan ang mga balaang tao. Si Noe, si Daniel og si Job. Ezekiel 14:14. Wagon ningo si Kristo, mga apostoles, ari mo, managhimo tag larawan kay katong mga balaang tao to. Mao na ebidensya nga wa gyud gitudlo sa Biblia ang pagbuhat og linilok nga larawan, kay ang gitudlo sa Biblia ang magbuhat sa linilok nga larawan mga daot gyud sumala sa lingon sa Dios. Sunod pangutana. Sunod pangutana, adto na po ta ni San Antonio, adto ta ni kanang Santo Niño, kanang larawan pagkabata ni Kristo, balik na to, kaya wa pagkukupunta ni Mana. Kaya nga itong tema, God, ang mga larawan sa Katoliko ribulto uyon sa sugo sa Dios. Asa mabasa sa Biblia nga kanang Santo Niño namo o representation o handumanan namo ni sa bata pa si Kristo o kanang Santo Niño nga ribulto, asa mabasa nga dili na nauyon sa sugo sa Dios. Unang-una, asa mabasa sa Biblia, Lucas 2:52. Ay ko pangutana. Alay, ano nga panungutan na mo? Unang-una, natubag na ko. Asa mabasa sa Biblia, Lucas 2:52, ang batang Hesus nitubo. Ang inyong Santo Niño wala. Bosa, supak na sa Biblia. Ikadawa, ang inyong Santo Niño gibaligya, ang inyong dakodob kanunlo, ang mga larawan dili pwede ibaligya. Bosa, misamot, di lang sa Biblia inyong gisupak, hangtod ang inyong balaod sa simbahan inyong gisupak. Sunod pangutana. Katapusang pangutana. Okay,
mingong kagibaligya. Mo ba na itima na to, mahitungod sa bugbaligya o mahitungod sa kung didili ba ng ribulto sa Katoliko o dili? Mao bitaw ng ebidensya kay mismo gani ang inyong basahon dili man day na ipabaligya o nya inyo man na ipambaligya mo na si sabot gidili. O lagi. Kay sa Biblia ang gabuhat o pagbaligya mga linilok na larawan supak sa prinsipyo ni Pablo. Tambangan ni Pablo, gibuyang ni Pablo, gibadlong ni Pablo. O buhay pas aning Pablo karon, dugay na mong ipangbadlong. Gipangaranan yung katedral. Okay, napupos na ang 5 minutos nga mga pangutana. Salamat kayo sa mga kabig. Dapat tayo mga summary ha. Karoon na taon mga tag 5 minutos. Atong iawag atong mga nagpaminaw din na nga kamulay mo timbang-timbang niya na. Kay ang hukom ginani dito na sa kaitasan. Ano pa? Summary na lang. Summary na lang. O man naman, dua-dua naman mo. Alimot na. Pamatuod na gina. Pamatuod na nga. Atong ihatag sa grupo sa CSD ang Seventh-day Adventist ang 5 minutos nga summary. Okay, salamat. Sa iyahang gibungkag nga gitapok sa Roman Catholic Church. Daghang salamat Mr. Moderator. Pinakasayon bungkagon ang usa ka butang nga wa gyud natapok. Pinakasayon tumbahon ang wa gyud na katoy hakaw nga tima. O sa tima, tanan nga mga larawan o ribulto sa Katoliko huyon sa sugo sa Dios sumalas Biblia. Ebidensya igsoon. Wa gyud napabarog sa akong kaatbang. Unang-una sa Biblia, Deuteronomio 4:16, gidili ang pagbuhat sa linilok na larawan sa babaeng lalaki o kay aron di ta mga daot. Ang nahitabo, ang larawan sa Iglesia Katolika naay mga lalaki ug naay mga babae. Anya matod pa niya ang usas ilang matod pa niya gagama-gama ko ang larawan ko no nga representante mao'y akong gigama-gama nga ilang nga Dios. O subon ako, pahina 5 sa nobina ni Santo Niño. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari, ikaw ang akong Dios, nagasimba ako kanimo. Kaya pahina 13, O milagroso na Santo Niño, nagaluhod kami sa imong santos nga tubangan sa imong santos nga larawan. Sa ato pa'y gala, klaro og tinaw, nagiila sa Iglesia Katolika ang larawan ni Senyor Santo Niño na mao ang Dios. Ebidensya, ang larawan na sa inahang kanunay panabang ginaampuan. Isa nga yanapuan ang Dios lamang. Lain nga ebidensya, ang larawan ni Senyor San Antonio ginasimba. Lain nga ebidensya, ang larawan ni Senyor San Vicente ginasimba. Di modo, tirting daghana, o sa ikingan sa Biblia, Mateo 4, versikulo 10, si Jesus maingon, pahawa sa tanas, mao'y simba ang Ginoong Dios, o siya lamang ang alagara. O niya pa'y ni samot, ang larawan ni Santa Catalina, o sa kalarawan, alang sa mga diwatador. O di ba tinaw? Mga higalag, mga kaigsonan, kamo na timbang-timbang niya na. Kamong mga Katoliko, lain nga punta igsoon, ako kung gidala ang The Code of Canon Law, kay matod pa din sa pahina 209, niya maong basahon igsoon, nabalao na gini sa Iglesia Katolika. It is absolutely wrong, matod pa din to sell sacred relics. Mauna nga kamong mga membro sa Iglesia Katolika adto kamo sa katedral kanang display dihang larawan ng mga dibulto na pag-adto na kong dumugitay nipalit kong libro na ay nadungan ako kapaliton unta pero kulang iyang kwarta ganahan siya sa larawan kay nindot kuno kayo kay ibutan siya ang altar pero ang iyang palit katuramang ordinaryo ningon siya mubalik na lamang ko kay mangita pa kong kwarta. Di mo ito higala, dako ng sayop, sumalas ilang basahon, munang pagbasa mo, dati dito ang mga madre, anang katang diha, na mader, walay bayad na mader,
Wala, ako na nagdebosyon na. Sige na tindog-tindog na wala ka debosyon. Ha? Ayaw nag-ibaligya kay dako ng sayop. Igala ang igsoon, tinaw, sumala sa Biblia. Ang pagsimba sa linilok na larawan, pinadayag 9:20, mao'y pagsimba ngadto sa yawa. Klaro na mo ba sa igsoon? Di na malalis. Kaya ang Biblia nag-ingon, Roma 1:22 o 25 ngadto sa 25. Sa ilang pagkamakinadmanon, nangahimo silang mga baong-baong atubangan sa Diyos. Ang ilang gisimba, ang mga larawan sa mga tao, larawan sa mga mananap. Ilang gisimba ang binuhat, naunta ang simbahon, mao ang magbubuhat. Ilang girisag bakak ang kamatuoran, o gipasagdan sila sa tanang kalawayan, sa pagbuhat sa kalawayan sa Dios. Naunta ang simbahon, ang mabubuhat ng mga Diyos, hadalay yun hangtod sa kanturan. Amen. Higala og igsoon, si Apostol Pedro, kung imong tanawon, sa dihang gisimba ni Cornelio, Sa 60 sa segundos. buhat, 10:25-26, gibadlong siya, mga igsoon. O buhi pa si Apostol Pedro karon, kanang galuhod-luhod sa ilang atubangan, dugay raon na, gipangbadlong ni Pedro, nagkagayon og simba, kay intahon, patay na wa may buot, ang ilang nasa atubang nga maong magdibulto igsoon. Dahil salamat, o may hapon kanatong tanan. Salamat, Brad Mitz. Ato pong ihatag ang 5 minutos ni Shelbert Dunduyano. Very salamat, moderator o Brad Bates sa imong summary. Unahon ako ang relax, no? Akong kaadbang mura o wala ni i-qualify ambot og nakabalo ba siya unsay kalainan sa relax og statues og images. No, murag wa siya kay baloon siya kalainan ana. Mo yung gitag relax kana bang pananglitan sinina sa usa ka santos o iyang gamit nga na-preserve o iyabang bukog o mo na relics mo na gipasabot sa canon law nga dili na ibaligya. Lahi ng larawan o ribulto pwede na ibaligya, pero dili ang kabalaan may gibaligya diha, kundi ang gibayaran nimo diha kahago sa gabuhat ana. Ang talent sa sculptor mo gibayaran diha. Oh, mo na ang iyang gikunik ba, ang iyabang giparehas ba ang relics og statues? Di ba? Lahi mo na ang relics, panitan relics ako mamatay ko. Ang akong bukog mo na relics. O kana akong butang pod, for example karsonis o sidina, mahimo ng relics o tapiga na sa akong mga sakop sa pamilya. Pero kana akong picture lang o kanang ribulto, dili na siya relics. O kanang parts ba sa akong kaugalingon. O ana, mo na ito kuhan, mo ito gipasabot nga dili ibaligya relics. Wa may nagbaligya relics. Kung naamang gali katolikong baligya ana, wala supak na sa kuhan kanang canon law, no? Then adto ta sa kanang pag-ampo o pag-ampo, kanang pag-ampo og santos na sa Biblia, no? Sa 2 Hari 1:13, basahan ninyo inyong King James Version, katong 16:11 jud in English, nga si Elijah giampuan. Oh, pero dili bot pasabot nga giampuan siya ingon nga Dios. Giampuan siya isip tao sa Dios lang nga dunay siya mahimo nga ikatabang. Gi-request siya. Nakaroon kanang pag-ingon nga nag-ampo mi sa larawan, dili na sabton base sa doktrinang Katoliko nga ang larawan mo'y giampuan. Ha? Sa ako nang giingon lagi, simbolo o representation lang ng larawan o ribulto. Ang giampuan yun, kadtong gilarawanan. Nya kina sa Biblia, ang santos maampuan man. Si Elijah, giampuan man. Pero wala siya ampu ingon nga Diyos. Muna, magprangkahanay tana ha. Dayon, maulagi, murag wala jud na guba niya kay ako manggitag-sa-tagsa gyud og pangutanan niya. Larawan ni San Vicente, San Antonio, dili ba na uyon sa sugo sa Diyos. Wa man siya gibasa. Ang iya katong general statement nga nagpasabot sa larawan sa mga Diyos-Diyos. Tama to, iyang gigamit tong babae o lalaki. Ang gipasabot dito nga gidili, kadto manggihimong Diyos. Sa to pa,
maghimo mig larawan ni Maria, isipon na mo nga mao nay Dios, mao nay gipasabot nga gibawal. Pero kung simbolo lang o representation, wa na gibawal. O bitaw nangutana ko niya kay kutlo man niya ang general statement, may tungod man ato sa Diyos. Sa ato pa kay kanang ribulto ni Rizal, bawal po din na. Tinagway man na sa lalaki kanang ribulto ni Rizal. Wala na gidili madlok sa mutubag ato kay murag samar ang tamparos niyang gobyerno ato kay gobyerno may gapahimo ato. Di ba? So mao na nga ang teksto nga iyang gibasa larawan sa babae o lalaki o bisan unsang larawan nga Diyos. Unsa man ang Diyos? Kanang giisip nimong Diyos niya dili tinuod. Kanang among ribulto sa Katoliko wala man itudlo nga Diyos na so dili na Diyos. Di ba? Tinadto siya sa diwatahan. Wala magtudlo ang Katoliko og diwatahan. Kung namanggali history atong Santa Catalina nga iyang gi-estate, dili man na goy among topic. Kung asa man na sayop ang tao atong nga Katoliko sa pagdiwata, dili tumoy among topic. Di ba? Ang among topic, ang ribulto ba sa Katoliko uyon sa sugo sa Dios. Ang tubag uyon kay wala man himo ang Dios. So, layo na kung muadto tag diwatador kinaiya man as tao. Wa pud magtudlo og diwata ang Katoliko. Dayon mao na adto ta sa ampo bay kay basig mo ako yung klaruhon tong ampo pre. Ang ebidensya na to nga pwede maampuan ang Santos 2 Hari 1:13. Basahan niyo na King James Version. Giampuan si Elijah. Pero kung muingon ka nga ka nang inyo kay ribulto man giato bang parihas na anang kanagaling muhalok ta sa picture o ribulto ba sa atong mahal sa kinabuhi nga dugay nang namatay unya kana na lang larawan mo'y atong gihalukan gihandom bot ba nga paghalok nimo o pag yun sa pana nimo imong gi-respeto, imong ibutang sa imong album bot ba nimo ipasabot nga kana sayop na nga mo na imong gigamit isip representation o handumanan sa gilarawanan gidana dili. So mao na kung mag-atubang miglarawan ni Santa Maria o ini Santos, representation lang na. Mahimo lang ng idol o Diyos kung pagtulon ang Katoliko nga Diyos ng ribulto. Dili, kay lahi ng representation o girepresentahan. Ako man ang giklaro. Kay pareha sa picture o larawan ni Mitchell, akong higala, lahi man tong iyang picture, lahi po siya yun nga buhi. Mo na kalainan. So, bantay lang yun ta mga igsuong naminaw nga kung unsa gyud pagtulon ang Katoliko, 30 segundos. dapat maog yun na. Dili tap matuntuan ng sila mo'y mo pasabot sa atong doktrina. Di ba? Kay sa Biblia, dili sabton sa tanang higayon nga mag-atubang kag ribulto, isipon na nga katong ribulto na gihimong Dios. Lahi man ang representation o sacramental simbolo. Di ba? Wag yun siya na basa, human na lang among debate, nga nagtudlo ang Katoliko, nga kanang ribulto mo ay Diyos. Katong Santo Niño, simbolo man to. Okay, salamat. Ang tinuod. Salamat. Kung Catholic Faith Defender. Salamat kayo ninyong do. Salamat kayo. Thank you. Salamat Lord. Wag ato mga kasama ang inyong nadungog ang sangka sa katarungan dito sa grupo sa kining Roman Catholic Church ang representano sab ni Shelbert Dunduyano sa kining Catholic Faith Defender ni igurban sa Seventh-day Adventist nga si Michel Bindilio mga kasama. So kamo lang din ang mga nakadungog, bahalang mo timbang-timbang kung kinsay kining nidaog ato o kinsay inyong giuyunan kay ang kining final nga mahukom gidato ang ato arabang labaw nga makagagahom sa kaitasan mga kasama. Salamat kay